Napatay ang usa ka tawo nga nagatubang og duha ka kasong murder. Usa ka balay sa kaputhaw sa Dakbayan sa Sugbo, hapit nasunog tungod sa nagbuntag o gibiyaan nga electric fan. Lalawigan sa Sugbo, mudangup sa cloud seeding aron makauwan. Comelec mitugod na sa mall voting sa 5 ka mga mall sa Sugbo. May hapon Sugbog, Kabisayan. Hapit masunog ang usa ka balay sa Kamputhaw, Dakbayan sa Sugbo. Daling napaong ang kayo bisan sa nakakulang sa tubig sa maong lugar. Kinigiaksyonan ni Carlo Becerra. Daling mitubag ang mga bumbero sa alarma sa sunog sa Purok 4 Upper Kamputhaw, syudad sa Sugbo. Ang tag-iya sa panimalay nga si Violeta Damalirio nagkanayon nga nagsugod ang kalayo sa ikaduhang andana sa iyang panimalay. Ang electric fan nga nagbuntag og andar ilang gibiyaan maoy hinungdan sa kalayo. Sa kwarto raman ko. Nya? Nagkalit mga lang ito naman ko yung mga cellphone, tusok sa upat ka kuanda. Maurat to siya. Ikan pa ito gabi igigamit ang tubrong buntag? Wa man ton kay mga tupa man. Ako rin nagmatada silong. Ang mga bumbero may pahimangno sa publiko nga magbinantayon sa mga appliances nga gigamit kay kini ang sagad hinungdan sa sunog. Ang bumbero sa barangay Kamputhaw nagsupply og tubig sa mga lumulupyo sa maong lugar nga walay agas. Apan mibiya kini dihang nahitabo ang alarma sa sunog. Bisan sa kanhit sa tubig ano naghihapoy sila igong supply nga magamit panahon sa sunog. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Gobyerno mudangup sa cloud seeding aron muuwan taliwa sa kanihit niini tungod sa epekto sa El Nino. Kinigiaksyonan ni Jinky Rosit. Sukad miubos ang water level sa mga dam sa Sugbo, kadaghanan sa mga tao ang mihangad na lang sa langit aron muuwan. Dugang paglaom unta kini alang sa nang hubas na nga mga water system ug pagpangliki sa kaumahan. Pinaka-last option karon nga nahuna-hunaan sa gobyerno mao ang cloud seeding operation sa kalungsuran. Ang PDRRMO inabagan sa Department of Agriculture miingon nga hangyoon nila ang Bureau of Soils and Cloud Management sa pagpatuman niini labi na sa bukirang barangay. Gikinahanglan sa cloud seeding ang declaration sa panginahanglan niini. Kinahanglang visible ang panganod. Adunay ebidensya nga nag-uga na ang mga water impounding facilities, mga hulagway sa apektadong lugar ug mga testimonya gikan sa mga napektuhang mga residente. Kabantay mo na yung mga taligsik na nagulan-ulan sa tupa ni ubos na siya, no? Sa tupa murag ang precision, how precise are we in terms of doing the cloud seeding? Murag dool-dool sa tinuod. So, imbis Hunyo baka na ma'am o Mayo, kung madana to soon, then ato nang hangyoon gyud, no? Okay. Ang Department of Agriculture 7 di pa mo release og unvalidated nga mga datos sa kinatibuk ang danyo sa agrikultura hangtod nga di makumpleto ang report sa mga kalungsuran nga apektado sa El Nino. So, klaro na kayo, we will be releasing that data based on per municipality damage. Kaya itandem sa ni sa Philippine Crop Insurance nga claim sa mga farmers, right? Di man ni matutso nimo ang data sa claims kay grabe money involved. Apan ang mga eksperto sa atmospheric science miingon nga dili kuno solusyon ang cloud seeding sa giatubang nga water crisis sa Sugbo karon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Libreng tubig nga mainom ipanghatag sa lumulupyo sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Ang syudad mamalit sa mga containers, samtang supplier sa mineral water ang muhatag sa libre nga tubig. Kinigiaksyonan ni Christine Gallego. Tungod sa grabe nga kainit dala sa El Nino, nagmugna og Task Force Water is Life ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Gisugdan niini ang distribusyon sa potable drinking water sa mga bukirang bahin sa Dakbayan. Ang tubig gikan sa Pilipinas Water Resource Incorporated. Mga refillable water containers na ang ilang gamiton pag-distribute sa tubig. Instead, water tankers nga dadto na to sa bukid nga dihapit ka sa ka. We'll just buy water containers of 20 liters lang. Isudlag potable water, it's sealed, ikarga sa mga dump trucks hangtod maabot yun sa kinaibabuan nga barangay.
Mupalit og 4,000 ka mga 20-liter containers ang syudad aron mao'y sudlan sa tubig nga iapod-apod sa nagkadiyang mga barangay sa bukirang bahin sa dakbayan sa Sugbo. Mikabot og 720,000 pesos ang kwarta nga gamiton sa pagpalit sa mga water containers. Matod ni Attorney Jeron Castillo, gikan sa pribadong sektor ang kwarta nga ilang ipalit og tubig aron di na kinahanglan ang bidding og mahatag dayon sa mga nanginahanglan. Ngita unya na ng charge, importante nga basta nang daghan na kay nanawag way tubig, get it done, no, and then the charges will follow. Ang kanang mga procedures ug naay mga well-meaning individuals nga moingon nga kami nalay bayad na, that's very good, no, for the sake of our people. Dugang ni Castillo, prioridad nila ang paghatag sa drinking water nga mao'y labing kinahanglan gawas sa domestic water ug ang mga panubig sa uma nga dunay epekto sa presyo sa palaliton sa merkado. Ang Pilipinas Water Resource Incorporated nagkanayon nga libre ug way limit ang ilang ipanghatag nga supply sa tubig. Kinahanglan lang ang pagtugot gikan sa City Hall aron mahatagan nila ang mangayo og tubig. Naglikay mi anang mga gipang negosyo ba tungod kay daghan basig sudlan yung negosyo ang amo ang libre nga gihatag mo nang di gid mi mohatag. Mipasalig sa sikaryon nga aduna sila igong supply sa tubig. So natay daghang tubig diri sa Sarpi. Okay. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Galiago, News 5. Usa ka Save the Trees movement gipaluyuhan sa pundok sa civic organization alang sa pagsalbar kanila. Si Rudy Alex sa Movement for Livable Cebu nagkanayon nga nagkalain-lain nga biker sa dakbayan sa Sugbo mumarka sa mga punuan nga angay luwason. Ang mga kahoy mao kadtong wala nay igong lugar alang sa pagtubo sa ilang mga gamot ug napiit. Sumala sa mga eksperto gikinahanglan ang 30 centimeters nga clearance palibot sa punuan sa matag gamot sa kahoy. Kasagaran niini anaa sa daplin sa dalan. Ilang ipaabot ang ilang concern ngadto sa mga ahensya sa gobyerno aron mahatagan kini og eksaktong pagtagad. Patay ang usa ka tawo nga nagatubang og duha ka kasong murder. Gilantaw usab sa kapulisan ang kalambigitan niini sa gidili nga drogas. Kini giaksyonan ni Abby Sasing. Lalaki nga gipangita sa balaod, gipatay kaganihang kadlawon. Dead on the spot si Alfredo Bacalya nga taga Sitio Magsaysay, Barangay Pasil, Dakbayan sa Sugbo. Kini nakaangkon og 7 ka samad pinusilan sa 9mm nga pistola diha sa nagkadaiyang parte sa iyang lawas. Ang duha ka mga sospek daling gisibat human sa pagpangusil. Giila nga apil sa top 10 drug personalities sa San Nicolas Police Station ang biktima ug dunay duha ka pending nga warrant of arrest sa kasong murder. Naano siya duha ka warrant of arrest for murder. O yan, nabutang ko na siya sa top 10 na to sa Uplan Lambat Sibat diri sa Station 6. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, ilang gilantaw ang motibo sa posibleng kalambigitan sa illegal nga drogas. Ila usab gisusi ang motibo sa pagpanimalos tungod sa duha ka kasong murder nga giatubang sa biktima. Ato pa nang susihon jog maayo gyud kay pasig involved po sa drogas niya ba. Dili man layo nga naay maghulga gini kay nagani ni murder nga kaso. Nakuha gikan sa crime scene ang 7 ka empty shell ug usa ka slug sa 9mm pistol. Nakuha usab ang kalibre 45 nga pistola nga iya sa biktima. Alang sa Aksyon Bisaya, Abby Sasing, News 5. Mga tulisan sa Karkar Mall na ilhan pinaagi sa video sa security camera. Pinaagi sa video sa security camera na ilhan na sa mga pulis ang mga nagtuli sa Gaisano Karkar Super Metro ni atong Sabado sa gabi. Matod ni Chief Superintendent Patrocinio Comendador, tinaw ang kopya sa video hinungdan nga ilang na ilhan ang mga tulisan. Ang mga suspects gituuhan nga dili taga Sugbo. Ang hepe sa Cebu Provincial Police Office Senior Superintendent Clifford Gayranod nga makig-alayon sa kapulisan sa ubang probinsya. Gisusi usab nila ang mga posibleng local contact sa maong pundok dinhi sa Sugbo. Hantod karon wala pay kantidad nga gideklarar kung pila ang nadala sa mga tulisan. Gimando karon ang pagpatrolya sa pulis sa mga dagkong establisamento nga posibleng target sa mga tulisan. Board member sa 1st District kinsa mudagan pagkamayor sa Karkar City
Muhangyo sa COMELEC nga ibutang ubos sa watchlist ang tibok 1st District. Ang iyang rason tungod sa nahitabong tulis sa mall sa Karkar City. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Tungod sa nahitabong tuli sa Supermetro sa siyudad sa Karkar netong Sabado sa gabi, nagtinguha karon si board member Yayoy Alcoseba nga ipaubos sa election hotspot ang tibok 1st District sa Sugbo. Si Alcoseba nga magpapili pagkamayor sa siyudad sa Karkar karong eleksyon, misaway sa peace and order situation sa ilang lugar. Iyang gikundina ang sayon nga pagsulod sa mga armadong tao sa ilang dapit ug bisan sa mall nga daghang tao. Alang niya, posibleng dili na luwas ang eleksyon sa Karkar tungod sa naitabo nga tulis ug bisan pa man sa nangaging mga krimen sa ilang dapit. May epekto nyo kayo kay ang mga tao kag biharas, no? Kung doon na yung mga armed groups diya, kunya why mo respond? Di ba? As quickly as one ba? Kanang prevention, visibility, mobilization. So, anytime nga doon ay musod nga armed groups to harass, magpista tingi. Hangyo ni Alcoseba ang Commission on Election ug ang Philippine National Police nga tutukan ang tibok 1st District aron malikayan ang kagubot karong eleksyon. Base usab kini sa kainit sa politika sa maong dapit. I suggest it should be considered a hotspot. Subay sa nahitabong tulis, kining lain nga amateur video nga kuha sa usa ka concerned citizen nagpakita sa usa ka lalaki nga armado nga gidakop o gipusasan sa mga pulis pila ka minuto human ang tulis. Ang gidakop mo ang usa ka Henry Racuma kinsa giila nga mo'y leader sa mayor squad ni Nisi Apura. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita sa gawa sa nasud. 413 na ang patay sa linog sa Ecuador. Miabot na sa 413 katao ang nangamatay sa magnitude 7.8 nga linog sa Ecuador niadtong Sabado. Nagpadayon pa ang pag-ugkat sa mga biktima ug gituhuan nga musaka pa ang gidaghanon sa mga nangamatay. Kini na ang pinakagrabe nga katalagman nga miigo sa Ecuador sulod sa 70 ka tuig. Gibanabana nga bilyon ka dolyares ang gikinahanglan alang sa pag-rebuild sa mga lugar nga nagrabihan sa linog. Houston, Texas, gibaha sa nagpadayon nga pinakagrabing uwan nga ilang nasinati. Di mo minus 5 katao ang nangamatay ug 1,200 ang na-rescue sa baha sa Houston, Texas sugod kagahapon sa buntag. 70,000 katao ang apektado sa Houston nga ikaupat nga pinakadako nga siyudad sa United States. Matod sa mga meteorologists, historic ang gidaghanon sa uwan nga miabot og 17.6 inches kon 44.7 centimeters. Di mo minus 1,000 kabalay ang gilunupan ug gituhuan nga mudaghan pa tungod sa padayon nga pagsaka sa tubig. Gitambagan ang mga tawo nga dili mo drive sa ilang mga sakyanan sa gibaha nga mga dalan. Usa ka tawo nga sakay sa usa ka sakyanan nga gianod na rescue sa usa ka reporter. Ang uwan gibarabana nga muundang ugma pang adlaw. 21 naangol sa pagbuto sa bomba sa usa ka bus sa Jerusalem. 21 katao ang naangol sa pagbuto sa bomba sulod sa usa ka bus sa West Jerusalem gahapon sa hapon. Mga pulis mi kumpirmar nga usa ka explosive device ang mibuto. Napagan ang laing bus ug uban pang mga sakyanan nga duol niini. Duha sa nagrabihan sa pagkaangol mga sakay sa bus samtang ang uban naangol diha sa palibot sa bus. Si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu mibahad sa paggukod sa mga responsable sa pagbuto sa bomba ug nagpaluyo kanila. Paggukod sa Turkey sa mga Kurdish minorities miabot sa Syria. Milapas sa boundary sa Syria ang paggukod sa Turkey sa mga Kurdish minorities. Ang mga Kurds, mga ethnic minorities nga gituhuan nga nalambigit sa mga terorista. Napagan ang mga sibilyan sa Syria sa mga pagpamomba nga naabot ngadto sa tupad nga nasud. Lakip sa mga naigo ang mga balay ug mga moske ug uban pang mga buildings. Ang mga nagsunod sa panghitabo nireklamo nga wala kini gibalita sa Western media. Matud nila nagpakabuta bungol ang Western media sa gibuhat sa Turkey. Agi ug bugti sa paggamit sa NATO forces sa paglusad sa military operations gikan sa maong nasud. Dulan 20,000 mipirma sa usa ka petisyon sa miaging bulan nga nag-auhag sa United Nations sa pag-imbestigar sa pagpatay sa Turkey sa mga Kurdish civilians.
1 out of 4 people in Turkey is a Kurd, and when you heard the Kurds, let's say Hassan, and they have relatives, let's say in Izmir, Istanbul, Antalya, they're not going to feel like. Presidente Noynoy Aquino ania sa Sugbo alang sa pagpangampanya sa 2nd ug 7th District sa Lalawigan. Gitapok ang mga sakop sa LP sa duha ka distrito sa mga lungsod sa Argao. Alas 3 karong hapon miabot didto si Presidente Noynoy Aquino. Live gikan sa Argao atong ikauban si Ryan Sorote. Ryan. Glenn, alas 3 yun, karong hapon miabot din sa lungsod sa Argao. Si Presidente Noynoy Aquino sakay sa usa ka helicopter. Actually, duha ni ka helicopter ang nagiya sa pag-abot sa helicopter nga gisakyan ni Presidente Noynoy Aquino. Wala to matino kung aso dapita sa lungsod sa Argao. Mitug pa ang helicopter gisakyan ni Presidente Noynoy Aquino apan din sa sports complex sa maong lungsod diin na 4,000 ang capacity nasa kapin sa 3,000 ka mga sakop sa liberal parties na kadayang lungsod nga sakop sa ikaduha o ikapito nga distrito ang nakatapok karon. Sa pagkaron ang namong atubangan sa entablado mao ang anak ni Herbie Tercer Marojas nga si Paulo. O kaganiha sa wapa mi namong si Paulo ang namong usab ang anak ang maguwang anak ni Vice Presidential Lenny Robredo nga si Aika Robredo. Gawa sa niining mga representante sa pagkandidato pagka-presidente o vice-presidente sa Liberal Party nausab karon nango sa delegasyon gikan sa probinsya sa Sugbo si Governor sa Magpale ingon man si Vice Governor Agnes Magpale o si Governor Junjun Davide o man ni usab si 2nd District Congressman Wilfredo Caminero, Argao Vice Mayor Stanley Caminero nga magpapili pagka-mayor sa Argao o Santander Vice Mayor Wilson Menteslao, Board Member Peter John Calderon nga magpapili kongresista sa ikapitong distrito, si Bolon Mayor Merton Derrama o Alegria Mayor Benner Magallona. Napuno ning maong lugar karon na Glenn kining Secretary Serge Rimonde Sports Complex sa mga nag-yellow nga mga supporters sa Liberal Party. Gani hugyaw kay nahugyaw kini maong lugar gumikan sa nagkadiyang mga pakulo sa Liberal Party sa wapa namong ang mga kandidato. Sa ako pagkikigang kaniya natakaroon ng minaw sa tumatunga sa pamahayag o sa speech sa representante ni President ni Presidential Hall sa Liberal Party nga si Maruas nga mao si Paulo. Sa pagkakaroon gihuwat na lang karon sa mga taga-Argao o sa mga taga-Second District o sa District ang paggawas na o ang paghatag sa speech sa Presidente Noynoy Aquino. Glenn? Ryan, si Presidente Noynoy Aquino masaligon pa ba nga makadaog ang ilahang kandidato nga si Marojas ug si Lenny Robredo diri sa probinsya sa Sugbo? Sa pagkakaroon nga, Glenn, usa na sa mga among gihangyo karon sa mga aid ni Presidente Aquino na kunugal matagadi kayon sumugo kaayo aron sa mga pangutana apan sa atong nasayran karon murag hektik ang schedule sa presidente matod ba sa atong lakuang impormasyon gikan sa PIA na usa ra ka oras na mo start din sa Sugbo si Presidente Noynoy Aquino o pagpahumaniin ni mo balik siya sa kahuluan apan sa atong nasayran gikan na kadaiyang mga leader sa Liberal Party ilang kita gibalik nga ilagabong ipaningkamutan nga ilang mapadaog dinhi sa probinsya si Marojas man si Lenny Robredo sa pagkaroon ato na ihuwat ang paggawas ni Pinay Kunugali matinuod pa katong ihuwat karon sa tumakaubanan dinhi nga ang pagbisita matod pa ni Presidente Noynoy Aquino pag-check sa loyalty sa mga lokal nga mga leader din sa 2nd of 7th District Kunugali tinuod ang giingon sa pikas sa kampo na dunay namali apan mo na kortong susifon kung tinuod pa na o kung galing makahatag o pamahayag si Presidente Noynoy Aquino. Glenn? Diya sa lungsod sa Argao, Ryan, gibalita nga anaay mga barangay kapitan nga nibali na sa laing partido. Nakita ba nimo diha ang mga kapitan? Naatay nakita ang mga kapitan sa ganiha Glenn. Kumikan kay Girol Coleman sa ganiha. Andun na magyapo yung mga kapitan nga ato nakita yung mga PHWs pag mga sakop sa barangay apan as to doon na bagay tinuod ba nga taho nga doon ay namali ato pa na i-confirm ikan mismo sa kadakuan sa mga Liberal Party din sa lungsod sa Argao inun man sa makasigit na mga lungsod din sa ikaduha o ikapito nga distrito. Glenn? Dagang salamat Ryan Sorote.
ug mubalik ang atong balita human niini nga pahinumdum. Provincial Veterinary Office miingon nga wa pa mga kayupan sa Sugbo nga naapektuhan sa grabing kainit sa panahon karon. Si Jinky Receipt sa detalye. Hangtod karon di pa mo kumpirmar ang Provincial Veterinarian Office kung pila na ang kinatibuk-ang danyo sa mga kahayupan nga apektado sa El Nino. Bisan ug dunay mga gikataho nga naapektuhan sa sobrang kainit sa panahon, apan ang Kapitolyo kinahanglan pang mo revalidate niini. Sigon sa inisyal nga datos sa Veterinary Office, moabot na sa 6 million pesos ang danyos sa mga hayop gikan sa 19 ka mga lungsod sa Sugbo. Apan si Dr. Mary Rose Vincoy, mihimaka ka dunay mga nangamatay nga hayop tungod kay mihimo sila og mga precautionary measures sama sa paghatag og logistic support ngadto sa mga mag-uuma. Kaning logistics nga atong gihatag, veterinary na medicines, mga multivitamins, nang hatag taog ka ng feeds, at the same time other mga logistics na gibili nato sa mga municipal agriculture office. Matod ni Vincoy, dako og natabang ang pagpahigayon nila og El Nino Caravan sa mga kalungsuran. Posible matod pa nga kini ang hinungdan kun nganong gamay rang napektuhan sa grabing kainit karon sa panahon. Giangkon hinoon sa Veterinary Office nga dunay mga hayop nga nakasinati og stress og heat stroke. Busa hangyo niya sa mga pet owners. Kanang hayop nga kanang very prone to heat stroke and even mga pets. Mura to siya dapat walay movement during kanang peak hours like 8 o'clock or 9 o'clock to 4 o'clock. Gipaniguro usab sa Kapitolyo nga monitored sa livestock and meat inspectors ang tanang mga namatay nga hayop pagsiguro nga di nila kiniibaligya ngadto sa merkado. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Aprobado na sa Comelec and Bank ang mall voting sa 5 ka mall sa Sugbo. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Sugdan na sa Commission on Elections ang information campaign alang sa mabalhin nga mabutante sa mga voting sa malls. Biyernes sa miyaging simana giaprobahan sa Comelec and Bank ang mall voting sa kapin 80 ka mga mall sa nasod. Din sa Sugbo, 5 ang aprobado. Sa dakbayan sa Sugbo, apil sa mall voting ang SM City Cebu alang sa mga botante sa Mabolo, Robinson sa Barangay Santa Cruz ug Ayala Mall Cebu sa Barangay Luz. Sa Talisay City, aprobado ang mga mall voting sa Gaisano Grand Mall sa mga botante sa Bulaca ug Tabunok, samtang sa Gaisano Grand Mall sa Barangay Agus ug Basak, Lapu-Lapu City. Gikan sa kapinyo sa gatos ka proposed mall voting areas, daghan ang nataktak kay wa makapasar sa girequire sa Comelec. Samtang ang ubang mga barangay wa mo sugot sa pagbalhin sa ilang mga presinto. We listen to the concerns of the public. Kung umayaw naman sila during the public hearing, we do not include them. See, that's why we have to conduct also information campaign and notify all those concerns sa barangay. Magpo-post pa yan yung mga election officers namin so that no one will be left out. Dulan sa 11,000 ka mabutanti adto mobutar sud sa mga mall. Tumong sa mall voting ang pagpaluag sa mga voting centers ug aron hamugaway ang pagbutar. Hinon managsama ra ang masinati unya nga mga problema sa mga voting sa malls ug mga voting centers sa mga eskwelahan sama sa mga wa nga pangan sa mga botante. The same security operations, in fact, may security pa yung malls, may security camera ang malls, aircon yung malls, unlike the voting centers na mainit yun, considering the weather now. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Glenn, nagkadul na yun ang election, and if it's how true it is, grabe ang away karon sa mga tao. So recently in Facebook, there was a Comelec advisory telling us to be careful with how the words we utter. Kay kasaghan no nag-unfriend na yun nagyud. Nagyud yung mga nag-away, no? Nagyud kay Yes. managhigala ni sila. Tungod lang kay lahi ang ilang gibarugan, ilabi na sa ilang piliunon pagka-presidente. Exactly. Nag-away na gyud. We don't have to fight. Let's have a discussion. You know, we talk about unsay plataporma, unsay mahimo sa itong mga candidate. Let's talk civilly. Actually, nindot ni karong mga nanggawas, no? Kaning naa sa social media o kaning sa role nato sa media, no? Nga mapahibaw na to ang katawhan kung unsa gyud mga
kinaiya Yeah. o kaning Yes. Mga track programa, records nila. ilang track record, Yes. mas mailhan mo nato Yeah. ang kandidato. Anyway, we have until May 9 to choose our Yes. candidates. But Please, on May 9, vote and Wait. vote according sa imuhang konsensya. because your vote count. No matter if it's only one vote, it counts. Bilang Pilipino. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kadilang kutob sa balita. Aksyon!